Wa bago ka gaduda na may basag. Una, niagi sa tong atubangan. Nya na padayon lang sa inyong tinguha. Kay kahibaw na ko ano. Nya karon ang description sa kanding kahibaw sad siya. Dili. Kay baw siya kay tungod gisultian ni kapitana. Nga mao nay kulor sa kanding. Pero Kinsa si gasulti ni kapitan? basin na initanyag kay matud ba ni Boy Basag na ako initanyag. Wa ba ka namalik sila si Marlon ni Juan dun si Bio? May problema. Dagot ra ba kay nato? Ang akong gikabalakan kanis matoy. Mao lagi. Kanis matoy. Kay maura ba kay kuryoso kayo anang kandinga, di ba? Akong kaproblemahan ba? Nakatabi ra ba ko niya? Basig masuko. Magduda to na to tanang mga tao dito. Okay na may tabo. Pareha gyapon ni sa una. Na, mao na siya gitawag sigot the wonderful Basag part 2. Mo day na. Ang akong gikadudahan ba? Kanis Boy Basag ganun murag naswito na to. Maobitan akong ingon nimo gani. Namura masyag na inahibawan gid. Murag kahibaw siya kung unsa gyud tinuod nga abilidad sa kanding. Ay. Di lang kita mag-una-una eh. Wa sa kabaw unsa gyud. Ay, basig. Kahibaw siya nga. Gutom na ko kaon na ta. Ay. Kigotom ako ba? Tinuod? Naging, yatoy. Narato naman gud ko niya, gud kaniingon man siya nga. Di ba ko mangita niya? Muto no kaingon ko niya nga dili na kay nakita na nako siya. Uy, kaawa ba nakita ng mga niya. First time naman to nimo day. Uy, nganong yung pamantagi ko. Narato lagi ko. Mutong nakakuan ko, nakalakaw na lang ko. Ito, akong dito naging mag-istoryahan. Unsa man tong pagkabutang nga sa kanang abaw sa kanding? Nga mas ihatag din mo sa lain, mas nihanglan pa baya ta diri para ka masayod. Naunsa biya in taon ka oy. Kanang trabahua para lang sad nang makatabang ta sa mga tao. Ako biya barangay kapitan dire. Hunahunaon sad na nato atong mga tao dinhi oy di kay ang ato lang kaugalingon. Ani na lang te, o kunay makadakop sa kanding, ato lang sa hagang sa reward, di lang po na to ihurot ang tanan, mas nihanglan baya pud ta te. Winida, ay pagyunaan na oy. Dili ka bayaran og sapi ng pagtabang nato sa mga tao. Kita pobrita. Sa kinahanglan ta. Pero mas maayo nga motabang sa tanila kay ato na silang mga tao dinhi. Te, wa man ko ni question ana nga dili ka motabang sa mga isig ka tawo. Ang ako lang ba nga kung muhatag manggali ka ayo pod ihurutan nan. Usa na lang akong mga make-up, akong mga ariyos diri. Wala din ako kapalit. Pastilan. Ang imo na yung kaugalingon ni mong gihuna-huna. Ay na, pag huna-huna ni mo kaugalingon, huna-huna ang uban. Nga anang kandinga no. Kamahal mag-award sa gihatag sa kapitan na 500,000 man. Ay haya kas makadakop ana no. Ikaw pa mutuo ka na. Ambot lang anay, mutuo ka ko ana. Anong dako magkais lagi hatag nga award ana kung sa kanang kandinga. Buanga. Wa ka ta binuangi ni kapitan. Muhatag sila og 500,000. Ina pila ra ko'y kantidad sa kanding ron. Labin siguro pinakadako kanang 5,000. Unya muhatag sila ingon ana binuang man ang ilaw. Naibong lang ko ng kanding nga ba? 500,000? Nga ka, barato lang kanding? Sa tawa ka ta ilara na? Sa may naan ang kanding nga? Gold? Naada ingon ana. Kanding nga gold.
Nya mudagan pag yun. Binuang. Kana kung tinuod, haya-haya no. Pulting haya-haya. 1.5 millionaire. Ikaw, mutuo ka o dili? Murag butuo. Murag dili. Ambot nila oy. Ta. Ngita na ta. Oh, ayaw sa. Magpatawag sa tag-meeting. Hi, ma'am! Pagkumangkon mo ng kapitana, pwede magtanong, ma'am? Unsa man Tagalog lagi ka, taga Manila ka? Ay, wa, ma'am, oy. Nata ko'y gusto ni mo ipangutana, ma'am. Okay ra, ma'am? Okay ra man. Unsa man na? Ay, ma'am. Ay kuno. Ay sad. Ay, pasensya lang, ma'am, ha? Yun anak gina siya, ma'am. Maibugon kayo. Uy, lay ato, ma'am ba? May tungod sa kanding, ma'am. Unsa man na siya katinuod? Kanding good. Mulakaw, mulibang. Muna mi mong gipasabot. Samog ka oy. No, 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 no. What I meant? Ang buot na ko ipasabot, ma'am ba? Nga naay reward ang makadakop sa kanding. Unsa man nakatinuod, ma'am? It's a true. What? Are you crazy? Oh, tinuod. Nga naman di mo ganahan? Kadako ni pabiling tausa, nangita bang gani mi? Punanay lang good, di ba? Ah, tinuod gid ay na, ma'am. Ah, sa unhanay lang ang makadakop lang. Ma'am, next question ba? Okay ra? Oo. Unsa man na? Oh, ma'am. Wa mag-hiring si kapitana, ma'am. Trabaho? Wala naman, pulpak naman sila. Basin tanod imong pasabot. Basig driver kay wala may driver si tita. Oo, ato lang niya sa balay, so wayig ingon si tita. Ah, ma'am. Hiring ba sa iyang dugan? Gating-gating muang ay. Ibog di kang tita. Ambot ni mo eh. Kung igat. Ma'am, tinudanay man nga ako agad, ma'am. I-regards ko kapitana, ma'am, ha? Total, ulitaw masad ko. Nasa gaan ng ibog kanding musgutan. Tural man na, lamas man nas kinabuhi. Sige lang, ma'am. Mangita na bitataan ng kanding. Boy, yun naman. Sungko na nimo, yung ingan. Ako nang napasabot ang mga tao, ako nang nasutian sila mahitungod sa kanding nga naay dakong kantidad nga gitanyag kung kinsay makadakop sa kanding. Mao to na minaw sila og kanang dali-dali sila nga nangita sa kanding. Iyahay sila pangita kay tungod sa kadako sa gitanyag sa maong kanding. Mas maayo Oh. hinuon. Unya, lain pa ato ka. Kinsa man ang tawhana nga nitanyag sa maong kantidad nga sobra man na kadako. Sabi ni mo boy, sa una nagbado ako, pero kung katong nagkita mi, sincero siya. Mubitaw nga, gipasungko na lang nako ni mga tao. Kay naagid tinuod reward. Gani ang kwarta yan ang gihatag nako. Mao ba? At tinuod jud eh. Dili din na scam. Kinsa man na siya kap? Ay kanang ko ana boy. Sa pagkakaroon medyo confidential pa siya. Tarong man siyang gisabot pud nako. Sincero siya. Muto nga nituo lang gid ko niya. Gani gihatag na mga iniyang kwarta. Tinuod jud. Sa ato pa. Tinuod eh na kap. Watay angay kabalakan kay ngano. Naana man sa nimong kwarta. Kung sa may kabalakan nato ana. Angay ta magpasalamat. Mao jud. Gani ang mga tao sa barangay gusto gay na akong mitingon kay wag tinabangay na pangita ba.
Kaya ka ng kwartahan ako na baya na makatabang na sa mga tao diri, di ba kay tadaghan diri. Oo, pero nahisgutan na nako ato ni Agi nga isugo ko nimo nga mao na bahinon. Pero depende lang nila kap kay ngano. Nag-iyahay na biya to sila pangita. Kana kung makitaan sa nila ang kanding. Kung ako, gusto man gud ako boy nga makatilaw tanan sa reward. Pwede naman ta magtawag og meeting usab sa mga tao. Kana kap. Okay man na siya. Kay para sad ang katong mga tao nga naghago og pangita sa kanding, mabahinan sad kay naamay uban nga ibutan ta siya nakakita. Unya di siya ang uban dili mabahinan. Luoy sa kayo ginaghago biya puto sila. Pero ang pangutana diha kung ang kanding naa pa ba diri sa ato karon? Mausad na sa akong hunahuna boy. Ni ay daghang kanding dinhi. Pero ako kahibaw og mao ba na siya. Aw hinuon og naay makadakop. Aw ato ipakita niya. Ug mao ba? Ug mao? Well, congrats. Tinuod yun ay. Tinuod yun. Ang kanding na reward. 500,000 yun. Diin maka ng balita ah. Ang driver's kapitan, amigo kay mi. Nisulti nako ang kwartan ana. Nya mo na atong gipkitaon kamo. Atong kita pagi ha. Sige. Ha? Kuyog ko, bro. Kuyog mo. Oh, bro, tinuod ka, bro. 500,000? Tinuod lagi. Unsa man, bro? Manguyog taan ni, bro. Ay, Tara. Sige. Sino kaya na to? Nya, bahin ta. Oo, sige, bro. Bida, oy. Kinsa may mag-leader nato ani? Ako yung leader niyo. Ay mo gabala ka, o makita niyo dadre. Ako yung hibaw ninyo. Why problema na? Ha? Okay? Basta ha, laruhan na ha. Pantay-pantay man ka atong kuan bahin. Naa magini mong mga kuyog. Unsa man bro? Sige. Bantay magmaramaro ka. Uy, sige. Platas lang gid bro. Basta way kuan, basig unsihon minimo. Tarungay lang tagbahin. Ikaw. Sige, kana. Nindot na. Go. Walay lamangan. Patas gini. O sige bro, i-explain unsa man ang kanlinga. Kanang kulor og kadakon aron mahibawan nato, dakpon na nato. Mao jud. O sige. Kanang kanding ingon anak kadak una. Brown ang color, may sungay, dakog itlog. Ha? Basta madakpan ninyo, makita ninyo, dakpa na yun. Ha? Nyadadanin ako ha. Ako'y mag-igo ninyo. Why problema? Ayay, kanada, murag maay gina. Klaro na namo ang kulor, kadakon o kaastan na itlog, dako gid nag-itlog, dakpo na namo. Basta siguro bro ha, ang atong bahin ba, wa gyud unsihay, patas gyud. Basig tablahon niya minimo. Why tablahay? Patas! Why problema? Pangitaan nyo! Hip hip! Hooray! Hooray! Hip hip! Oh, laro! Kamay sa kamay. One, two, three. Pangita na mo! Ikaw, di ka mangita. Why master ni? Kuyog na magpangita. Oo, diyan! Mas kabuanga rin! Tara na! Maglingkod, maluon mo! Naku, bagtuan na mo! Sa laguna mo gani, ha? Napilin ko dito niya ka mo! Sana na! Sana! Kwarta na ni! Kwarta gini! Kwarta na. Nang ibalo nila kap. Ikaw naa nila og disgido just lang mangita kay total sapi gyud niyo makita ang kanding. So nangita sad mo? Wait na. Pagkuyog na lang mo ni Boy Basad. Kay og makita niyo, di yawat na lang sad Boy Basad. Sige, pagkuyog na lang mo sa akong pagumangkon. Para basin di ay mapalga ninyo.
Sige, kaya pa ko'y buhaton. Hindi, nalimot mo di ko. Ano pa mo di ko? Sige na, eh. This is your chance na. Sige, alin ako, eh. Uy, asa ka, uy! Mangita ka sa kanding. Ha? Nangita sad ka? Kuyog na. Sure ka? Tara. Ano? Kibaw. Uy, wata ka, oy!